mga buang sige mo pangmas, sige mo pangmas, may pamabuyo mo ba? Nagigil ako. Hoy Maris, kumusta na day? Di ba taga-tago man ka? Di ba taga-ano man ka? Taga-Davao man ka? Baga kag nung magbash-bash ka kay Digong no? Mura jud kay na akay natabang yawaak ka. Hunaw-na Maris ha, hunaw-na sug maayo nagbabangs-bangs pa ka. May pagmutabang kag kagud og lubi dito sa Tagunda, yawaak ka, mura jud di ka mamalayag balot. Nagbapa lang ka kay nagagina-inject sa mo nga, no? Hunaw-na Maris ha, na ang Davao Youth, ang Manila, kung mabalik kag Davao Youth ha. Sa buhangin, jud mo nang ting airplano bayot, basig wa pa kakalanding bayot, buto na yung airplano, yawaak ka. Kani si Riza Soberano. Ikaw no, gwapa ang tao, pero hiras ng kay kano, bro kay kinsang gwapang yawaak ka, nabali na yung kamot, saan mo na nabali? Basig balion ko ni mong iliog, buangat ka. Ha? Basig kutok-kutuhon ko ni mong kilid, basig mabali na, tanan ni mong mahiras ni mong mga basyo. O sa gusto niya ng perfect na presidente, mga gobernador, mga baga kay ako mutabang mo sa Pilipinas, no? Na, Reza, nasubraan ka nabali lang imong kuan, nawakan sa imong darna. No, yan ang mga artista, mga hiras, mo rin siya mong limpyo kay mga hugod, kaya mo mong tae, mga yawaan mo. Kaya si Janira Salvador, wow! Wang, hadlo kayang killer bright, wang! Nakulbaan, may hawd kay ka mo drama, wang, no? Hawd ka, ayo-kayot, masaman yot, o gayot, masik, ano man na, magpayod ka kay Joshua Yot, Garcia, no, o gakayot, no? Hawd, sip-sip, o gikang yawaan ka, no, ubang artist, o sama na Nadine, pagmata, wala na si James Reid yot, wala na gwapo na nag-kuan si Muwang sana Nadine, ha? Wala na ikuan, wala na kay ikakuan kang ano, kay ugan na siya kaayong, mga apil nakasakuan sa mga kaning Pilipinas sa gobyerno, karon nagkagubot na yung Pilipinas, mag-apil pa mga yawaan mo, meron lang, wala nang ibisibilong ano, pag hinahinay mo, ako ninyo, hinahinay mo, ano, kanang vlog, ang BSB happy na mawala, mag-vlog mo, mga yawaan mo, mga pinis, olo ko si mga Maris Racal, oy, Bisaya man ta kayo, nag-una kag-bash, mo rin si Kensa, mo rin ka dariday, ay pakitag Davao Youth, basig ditugon ka na mo, day mo, anga ka, bangs pa ka, may pagmutabang kag putol dito, slobi dito sa Tagum, kinakahinay nagkawala, buangang ka, may pagmutabang ka dito, ano sa anong tulay dito sa Tagum, kiwa panahuman, balik na rin, yawa ka, stress yun, muna kag umutog bilak do, itong kag bilak day, itong kag bilak, buanga ka, itong kag bilak, yawa. Baninay! Nagwakas akong amega. Ay, kumusta naman yun? Kumusta naman pagka-artista na wala kay kaning sikat yun, no? No, apil-apil po gano'n. Bapa kay ka baninay. Ay, ka-perfect yun, day! Perfect yun kaayo, no? Ako ni mo na may pag mag-ripak kag-bugas yun. Muris kag-tuto nila may kikairokon. Kani po sa Alexa, yun, pagmata na yun. Wala na si Nash. Gibulagan na kayo. Mawala ng COVID-19 mo magbalik yun, ha? Kaya si Loisa, mahalo kasi ginapangyaw-yaw ni Digong? No, kuya, pudkay ka, no? Kabalo, wala mo kabantay na. Abot sa baril, daghan kayo na issue na abot sa baril. Pero ang stay at home, wala mo nakakuan-anak, no? Kamoy pa nag-una-unag ko, ang bash, day. Mga dato naman unta mo. Ingon-ingon, daghan daw. Ay, wala siya kay labot. Mga basher na mo, relax lang ha. Kung basher na ko, relax lang mo. Ay, stress ang tamog sa mo, relax lang. Barbie, kumusta man, day? Kumusta ang tulfo? Saan naman, kayong tanan na lang ang issue. Apil-apil, apil kang puangat ka. Kani si Sheena, day wala na shot. Ay, okay naman day, wala shotan kay makakwarta man gyapon ka, bayaran biyak ka, diba? Kabalo mo guys, ako ninyo, kung dili mo gusto dali sa Pilipinas, sa mga kuan sa balaod sa gobyerno o kang Digong, pamanhin mo Mars, ha? Kamong uban ka sa bayan niyo ubang artist, kanang mga basher na ko dara. Sige mo react, angry, pero gina-follow ko ninyo, ginataan akong video, ako ninyo, no, may pang magtakos magbugas, no, mga buang, siguro sige mo yoyo, de, utupod mo mga buanga mo, kung dili mo Team Duterte, I don't care, go to hell, api tayo, ang ulo ko, mga tayo na lang mo mag-hybrid, di ko ngunong ka na, isa-isa hunta mo, ulat, ero kunta mo, niya, mangan-ingon mo, og big tax, ha? Pag una-una daw mo kung pilang sweldo sa artista, malamang big tax sila kidako man sila sweldo. May magtrabante na sila mo na 370 lang ang sweldo, di na sila dagko
apis kong video dito ka sa mga, sinyawa. Ako ninyo, mabali mag-Mars para walay samok sa Pilipinas, gidadadara lang mag-gubo, say gusto ninyo. Ato mag-Mars niya, pagtukod mo sa rin ng presidente dito mo tanan, si maka, kung mabayrosan niya, mamatay, basa niya na ang goberno, stigong, para mga buang, sige mo pangmas, may pamabuyo mo ba, nagigilak, shut. Hello, everything! Yawa kay ningdo. Ay, stress na po ang mga Bisaya, day! Basta, nag-apil-apil ako rin English, oy! Basta, ay, stress na po to. Yawa kasi nung PSH, motherfucker, imong mama, motherfucker, yawa ka? Yawa mo, super nung Duterte, dude, come here, oh, come here, in Davao. Yawa ka? Kinsang gopahang yawa ka? PSA, oh, mo ano PSA sa Davao yun? Wala kang PSA? Atong Davao, bullshit ang yawa ka? Kung sa kakagwapa ka na, make-up ni mo? Napoy make-up ni mo sa ang kulang ni mo dahil apple, waka kay apple. Sus! Laba ka wakay liog yun. Sikat ana-ana, wakay liog. Buanga ka, may pang magpuyo ka. Pangit ikag dagway, bullshit, liwat kang banilay, parehong mga na, bullshit. Naka-stress. Isik English na, muna kag-bright. Mistik ang yawa akin. Sibi, nagmanagpakir. Patak ka na kag yawa, bullshit, mag-black. Yawa, mungguloy. Check your fucking privilege. I-check imong liog dahil kaya wala kinilog na baka papakyo-pakyo mura baka imong kamot yun. Wala nagpantay o gulod. Bullshit. Imong liog o imong kamot nagparihara. Atakay pa. Madapakay imong mama. Madapakay. Do kami. Masako si kag Bisaya. Gago kang buanga ka. Sukul kag chuchuyan. Waka ka ba kahus girl ko sa una lang? Putang inayawa. Ha? Rally ninyo, inyo pa nagipuyo og balay, na sige mo gawas niya na lockdown na, uyag matakdan mo virus dira ata nga mga matay mo kaysa pasangila gobyerno na pud, sidigong na pud. Kung magpuyo mo balay, maninaw mo nyo suway samok. Sige mo yaw solusyon medikal hindi military. Unsa day gusto ninyo ha? Unsa day gusto niyo sa gobyerno na lang mo magsalig? Nakama mo yung mga kamot pwede man mo maning kamot day. Unsa day mo? Unsa gusto ninyo ang mga military na sa ospital? Tapos ang mga doktor na may magbantay dito sa mga checkpoint na nga unsa man may pasalamat gani mo concern ang gobyerno sa ato og sidigong uyag kung matakdan mo virus mga matay yapon mo mga dead bull mo wala yapon sayo na pod mo pasagday mo sa gobyerno uyag kung nag-adto pa mo sa inyong balay nagpuyo mo nag-tiktok mo wala untay samok wala mo mga buang daghan kayo mo sige yaw mga bugo kay mo ako niyo mo balhin mo og laing planet kay stress kay saday gusto nimo magpaka superhero ka kanang proud kay ka kanang kuan kay ka kanang naga-eskela kag tarong say gusto nimo kanang nay klase permanente bahag nay bayro nya kung maka-graduate ka na summa-cum laude ka o sa panagay pagka-ugma graduate na nimo nya pagka-ugma mamatay ka useless gyapon o asa nimong utok uy paghuna-huna uy kasayo na alamingon kag lockdown magpuyo og balay ana nganong imo man jud ikuan magrally pa man jud mo nagpaila na magwa mo yung mga utok no ay naku wala mo na nareklamo ang uban gani kamo pa ka ako ninyo no mamalit mo dagang pagkaon tapos inyong ikuan sa inyong mga ref para nahoy konsumo kamo sige mo ato gawas niya kung matakdan mo ba sa mga matay mo wala gyapon useless ng rally ninyo kamo lagi po yung makarnahan simba ko na-stress ko ninyo bahala mo sa kinabuhi paring kamot mo ginyo mga apis yawa man ganang tag-lockdown na ugag gyapon ta isa mo tagka-uga ni kay lockdown na bisi man guys wala siya magpaayot dala guys wave PM na mo kay lockdown na biya saan na man mamatay na tagwa gyapon ta kapila og iyot na virusan ba jud ta shit man okay lang dag ka ng mabayrosan dag na tilawan ta sa tong crush o na yutan ta ba no shit man masing kinsa na lang duwa mo PM o message dira masing wave na lang jud ka nang mapadungog-dungog ba so mo ang gyapon mga matay mga buntong tanan ani di ay so naman is dahil siguro tag alcohol dira sila tag mask niya
Say palami ani, paitan kinabuya niya. Sige taglubog dari kabrong boring gyatong life. Sige taglubog dari Mas ko po man ang maglipay-lipay ta, di ba? Di ba kaning mo sa una to mga matay gyapon tangtanan marag mao na jud di ba? Gapo mo yun magitanay tantanan, di ba?